Mayong buntag sa tanan. Amen. Andam na bata nga daigo ng atong buhing Dios. Amen. Dapat andam dito sa kanunay mga igsono kay ang Dios maayo gayud sa atong kinabuhi. Amen ba? God is good. And all the time. Hallelujah. Atong gamiton ang atong mga kamot, mga igsono alang sa pagdaig o pag-awit ka sa atong buhing Dios. Kung natumbak ka man tungod sa mga
sinunggan ka. Ang mga ngabil ko mag-awit kanimo, puno sa kalipay ang kasing-kasing ko, ang kinabuhi ko, imo nga gibago, ibuok na kalak ko, uhaw sa presensya. Magkadaig ako, yes Lord, Sa pagsimba, ituloy ka, makasinggit sa pag-awit, aron mapasinunggan ka. magkadaig ako kaning mo Ginoo, sa pagsimba ituboy ka, magasingit sa pag-awit, aron mapasinunggan ka. Pagkadaikon ka, simbahon, simbahon, pagkasimbahon ka. Pagkadaikon ka, simbahon, simbahon, pagkasimbahon ka. Magkadaig ako kaning mo Ginoo, sa pagsimba ituboy ka, magasingit sa pag-awit, aron mapasinunggan. Magkadaig ako kaning mo Ginoo, sa pagsimba ituboy ka, magasingit sa pag-awit, aron mapasinunggan ka. Yes. Hallelujah. Atong palakpakan atong buhing Dios mga igsoon. Ato kayo siyang daigon hangtod sa walay katapusan. Hallelujah. Yes, Lord God. Padawin kami sa pag-awit diya kanimo, Lord God. Hallelujah. Ang mga kasing-kasing, Lord. Hanggang na surrender, alang lamang diya kanimo, Lord God. Hallelujah. Mukhang ginapasalamatan, Ginoo. Sa tabot lang ang kasing-kasing panahon, Lord. Yes, Lord God.
among dalangpanan, Lord God. Wala kami laing sangpiton, Ginoo, kundi lang imong ngalan lamang, Lord. Hallelujah.
dungog ug himaya Ginoo para lamang gayud kanimo Lord God. Yes, Lord, dalaygon kagayon ni tagnaa sa kabuntagon Ginoo. Ikaw regyon ang among dalangpanan Ginoo. Salamat gayud Ginoo kay bisan nag imong pulong nag-ingon nakupti kami Ginoo. Tungod kay diha kanimo lamang gayud kami adunay kadaugan sa kinabuhi. Ug ang imong tabang regyon ngani kanamo ang makapalig-on ngani kanamo. Kadili madaog sa bisan unsa ng mga pagsulay ug mga unos sa kinabuhi Ginoo. Lord, kami mapasalamaton nga na kanimo sa imuhang mga pabor na gibuhat ngani sa among kinabuhi. Taliwala man sa mga kapakyasan, taliwala man Ginoo sa mga kasaypanan nga nahimo, apan ang imong kaluoy ug gugma. Padayon nga imuha gayod na gipasinati ngani kanamo Ginoo. Salamat usab bisan sa mga pagsulay, mga problema Ginoo. Kay pinaagi niini Ginoo kami mahinumdom nga na kanimo Ginoo. Ug labaw sa tanan, kami Ginoo makalahutay sa pag-alagad nga na kanimo Ginoo. Lord, pasaylo kami sa tanan nga among nahimo nga na kanimo Ginoo. Sa buhat sa nahuna, sa pinulungan, sa tinan-awan, ang tanan nga ang gihimo sa among kamot. Nga dili makapalipay diha kanimo, pasaylo kami Ginoo. Padayon ka Ginoo na magatrabaho ug magaministeryo sa among mga kinabuhi, magapanday niini hangtod nga mahingpit kami diha sa mga tubangan Ginoo. Lord, nagapaubos ako sa kong kaugalingon ug nagapakitabang nga na kanimo. Napadayon ikaw Ginoo na magabless ining imong mga katawhan. Kung naniaman kanila nga adunay mga nasinati na mga nagkalalaing unos diya silang kinabuhi, ako ang mapag-ampo na ikaw magatabang kanila na muhupay. Mahimong magmalinaw ng ilang kinabuhi. Pinagi sa pagtabang kanila Ginoo diha sa ilang mga pagsulay ug mga unos nga nasinati Ginoo. Nagaampo ako nga lig-unon nimo ang ilahang pagtuo ug pagsalig nga kanimo aron nga dili gayud sila mapukan o matumba sa mga pagsulay. Nagaampo ako Ginoo bisan na sa tanan nga adunay mga balatian karon, mga minahal namo sa kinabuhi, mga kaigsuonan, kahigalaan. Ako mapag-ampo na imo silang bisitahan ug kaluy-an nimo sila Ginoo pinaagi sa pag-ayos sila mga balatian. In Jesus name I declare and speak healing nga na kanila Ginoo. Padayon usab ako nagaampo Ginoo bisan na sa tanan nimong mga alagad karon mga panahona nga imong gigamit sa pagmantala sa imong pulong, pagpanudlo, pagpagwali niini nga ikaw magapuno kanila langit na nakaalam aron nga able sila na makasabot sa imong pulong na buot nimong ipamulong o ipawali ngadto kanila diha sa bagang panon nimong mga katawhan Ginoo. Nagaampo ako Ginoo bisan na sa mga misyonero na imong gipadala ngadto sa nagkalaing dapit sa kalibutan Ginoo. Na ikaw Ginoo magahimo kanilang maisugon na mumantala sa maayong balita may tungod sa kaluwasan may kaplagan lamang diha kanimo Ginoo. Nga ikaw magahimo kanila gayod na mulahutay, magatabang nga mulahutay aron ang tanan na mga katribuhan, pinulungan makaila kanimo. Ingon nga ilang Ginoo manluwas diha sa kinabuhi. Nagaampo sa pag Ginoo bisan na niining amuang panggobyerno Ginoo. Ako nagaampo sa tanan namo na mga elected officials gikan sa lokal ngadto na sa national namo na mga opisyalis sa gobyerno. Kay ikaw Ginoo padayon na magapanglihok diha sa kinabuhi Ginoo. Labi na Ginoo sa mapanghitabo karon mga panahon Ginoo nga grabe kahalapan ang nagapanghitabo nga corruption Ginoo diha sa trabaho sa gobyerno. Kay ikaw Ginoo maga-intervene o magatandog sa ilang mga kinabuhi Ginoo ni mga opisyalis, mga appointees Ginoo diha sa gobyerno. Kay nagtuo ako Ginoo nga kunang usa ka tawo may kahadlok lamang gid nga kanimo. Mamuhat gid siya Ginoo para sa kaayuhan sa mga Pilipino Ginoo para sa imong kahimayaan. Padayon sa mga nagaampo Ginoo bisan na nin kabayan relocation mga kasikpit ini nga dapit Ginoo. Padayon ka Ginoo na magatayog sa mga lumulupyo, magatayog sa ilang mga kinabuhi Ginoo nga diha unta sa ilang kasing-kasing may kaplagan nila ikaw Ginoo. Mangita sila kanimo, ilhon nila ikaw as the Lord and Savior diha sa ilang kinabuhi. Sa among pagpadayon karon pud nimo kami sa imong balaang espiritu Ginoo. Ako ang ginasalig ug ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Amen. Paliw ko maglingkod ang tanan. Ug adto ta sa atong offering. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Daygon na ang Dios, mosalig na niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Muhatag sa kalipay,
ako ang pagpasalamat kanimo Ginoo nga kanimo Ginoo ini nga salapi nga imong nga gibalik sa imong mga katawhan diha kanimo agi og pasalamat nila kanimo pasidungog nila kanimo tungod sa imong kaayo nga gipakita diha silang mga kinabuhi Ginoo. Imo kining panalanginan na kini Ginoo mahimong magamit gayud responsibly para sa kalambuan sa mga buluhaton ini nga iglesia Ginoo. Padayon usab ako nagaampo na imong panalanginan kining imong mga katawhan, panalangin ang mga nanarbaho, promosyon sa pagpanarbaho. Niadto nga adunay negosyo, magamay man o dako nga sila usab magmalampuson, magmauswagon Ginoo. Ug ang tanan nga naghago, patulo sa ilahang mga singot aron lamang nga makasapi Ginoo ug makalahutay sa kinabuhi uban sa imong tabang, ikaw usab magapanalangin kanila Ginoo. Ako ang ginasalig ug ginatugyan kanimo ang tanan, in Jesus name I pray. Amen. Maayong buntag sa tanan. Dalaygon gid ang Ginoo ning taknaa karon sa kabuntagon. Nakita makadungog na usab sa iyahang pulong. Mas mayanang naatadrian niya maabtan taglinog. Isa maabtan taglinog dito sa dagat malumusta. Maabtan tag tsunami no. Pero salamat gid sa Ginoo kay kabaluta nga dili gid ta pasagdan sa Ginoo. Atong linog bitaw nga nahitabo ni anhi man ko dria kay gi-check nako ning building. Kay kabalo ko nga dili gid ni inani kalig-on. Pero salamat sa Ginoo kay wala man ko'y nakita nga crack. Kanang mga nakita inyong crack gagmay, normal na siya. Kay paghimuan na gid na siya. Mobitaw ni anhi ko diri kay basin katong crack nga gagmay, nandag ko kay kusog-kusog pud baya to. Pero maayo gid ang Ginoo kay wala man pud. So, bulahan kay igsoon kay ikaw makadungog sa pulong sa Ginoo kay dili tanan aduna gayoy kasing-kasing sa pagpamati sa pulong sa Ginoo o pagpangita sa Ginoo diha sa ilang kinabuhi. Diretso ta, kung aduna mo yung mga Biblia, ablihi uban kanako sa libro sa Lucas kapitulo 19 bersikulo 5. Lucas kapitulo 19 bersikulo 5, Luke chapter 19 verse 5. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, og sa pag-abot ni Hesus niadtong dapita, mihangad siya og miingon kaniya, Sakeo, pagdali og kanaog. Kay kinahanglan adto ako moabot sa imong balay karong adlaw. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong, magaampo kita. Ginoong Dios, salamat gid sa imong pulong nga nabasa. Panalangin kini Ginoo masabtan namo kini ug tuguti nga ang matag tipik nining imong pulong magapenetrate sa amoang kasing-kasing Ginoo. Nga diin maoy mo remind kanamo sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi samtang nagpaabot kami sa imong pagbalik Ginoo o samtang nagpaabot kami sa amo Ginoong paglabay nining kalibutan. Kung ang ginasalig, ginatugyan kanimo ang tanan, in Jesus' name I pray. Amen. Adunay usa ka istorya, may usa ka tawo nga ginganlan og John. Si John usa ka tawo nga nangalagad sa Ginoo. Matinud-anon nga nag-alagad sa Ginoo. O gani usa siya ka worship leader sa simbahan. Grabe ang iyahang umingon ta faithfulness, grabe gyud ang iyang pagka-faithful, pagka-matinud-anon sa Ginoo. Apan usa ka adlaw ni ana nahulog siya sa pagpakasala. Nagapos siya sa usa ka bisyo. Pagpanugal o inom o ilim nung makahubog. Og mo'y hinungdan nga nawad-an siya og trabaho og ang pinaka-worst na bungkag ang iyang pamilya niya. Sumidagan ang panahon nga nagpatuyang siya sa iyahang pagtalikod, pagbiya sa Ginoo. Samtang naglakaw siya sa kadalanan, mihunong siya og iyahang gipamalandungan ang iyang kinabuhi ug ang iyang kaugalingon. Pag mingon siya sa iyang kaugalingon, ingon niya, kanang gikapoy naman ko Ginoo. Pagka sayang sa mga panahon nga nanglabay. Ug mingon nagampo siya sa Ginoo, ingon niya, ay ningon siya nga pagkasayang ug nahimong wala nay pulos ang akong kinabuhi. So human niya na nagampo siya sa Ginoo. Ingon niya, Ginoo kung tinuod ka. Ano siya? Tabangi ko na makabalik balik dia kanimo. So niadtong gabi una, kalit nga na sinati niya sa unang higayon siguro, na sinati niya sa iyang kasing-kasing ang grabe nga power sa pagtandog sa balang espiritu ngadto kaniya. And then dito na hinuklugan niya sa kaugalingon na ang Ginoo aduna pay plano sa iyang kinabuhi. Ug unya, ipauli siya ug nibalik siya sa pag-alagad sa Ginoo. And then
human ni atong panahon na nahibalik ang iyahang pamilya ngadto kaniya. Og gani nangandoy siya nga magpastor human sa pagtalikod niya sa Ginoo, human nga makabalik pud siya balik sa Ginoo. Naabot ako ipasabot na ang atuang kinabuhi unsa man ang atuang nasinati adunay plano ang Ginoo. Mane ang atuang gibasa sa diha nga naglakaw si Jesus Christ sa usak dito sa Jerusalem. Samtang naglakaw siya, mihangad siya ngadto sa usa ka kahoy. O paghangad niya ngadto sa usa ka kahoy, may nakita siyang tao. Ang pangalan niya si Zacchaeus. Usa ka tawo nga tax collector, usa ka tawo nga putot. Mubo nga tao o gingnan niya. Kanaog diha sa Zacchaeus. Kaya adto ko sa imong balay mo abot. Now, ang atong mensahe, nitagna sa kabuntagon, mag-aiskot kita ng ining ginatawag, God will restore you. Igsoon, ang restoration mahitabo kini sa tao nga medyo nahulog, medyo naluya, medyo nahilayo. Mo na gitawag nga adunay restoration na pagahimuon ngadto kaniya. Now, ingon ni Jesus Christ ngadto kay Zacchaeus, pagdali o kanaog, tungod kay moadto ko sa imong balay. Now, aron adunay restoration nga may tabo diha kanimo, o aron adunay buhaton, himuon ang Ginoo nga restoration diha sa imong kinabuhi, una kinahanglan adunay fellowship. Kinahanglan adunay sa ganing fellowship gani, panag-uban, panagtapok. Now, sa diha nga nakita niya si Zacchaeus ni atong panahon na iyahang gipadali og kanaog, which is mao ni ang desire sa Ginoo kanato. God desires it with us. Hinumduman nato na mao ni ang tinguha sa Ginoo nganhi kanato. Og buot niya nga ikaw mahibalik ngadto kaniya. Kining life ni Zacchaeus dili ni pagbalik ngadto kaniya kay since sa iyang before ang encounter niya kay Jesus, never man gid siya nahimong Kristohanon. O, never ni siya nga tingali may Dios ay ang kinabuhi. Pero, ang Ginoo naghagit kaniya o nag-desire ang Ginoo nga kini si Zacchaeus makaila ngadto kaniya. The same nga desire sa Ginoo kanimo igsoon. Kung wala si Kristo sa imong kinabuhi, desire sa Ginoo nga ikaw maka-fellowship niya. Gusto ang Ginoo na makig-uban kanimo, and Jesus opens the way. In Matthew chapter 2 verse 17, unsa may gingon ra? Matthew chapter 2 in verse 17, nag-ingon siya diri busa natuman ang gisulti. Matthew chapter 2 verse 17. Huwag masayo. Ingon niya, busa natuman ang gisulti sa propeta nga si Jeremias nga nag-ingon, usa ka tingog nga nabati didto sa Rama, hilak ug kusog nga pagminatay. Si Raquel nagminatay tungod sa iyang mga anak ug dili siya magpahupay sa iyang kaguol kay sila wala naman. Buot pasabot nga ang pag-abli sa dalan ngadto kay Zacchaeus natuman ang gisulat sa balaan na kasulatan. Ang gisulti sa mga propesiya pinasikad ngadto kay propeta Jeremiah. Now, ingon usab niya na ang Ginoo nga ni kanato. Ablihan sa Ginoo ang mga dalan aron ikaw makaila kaniya. Dalan sa pag-ila kang Ginoong Hesukristo. Ingon pagani ang John 14:6, I am the way, the truth, and the life. Walay makaadto sa akong amahan kung dili pinaagi kanako. Now ato ang balikan ang kinabuhi ni Zacchaeus. Si Zacchaeus usa ka labaw sa mga tax collector. Umingon tag labaw siya sa mga tax collector. Si Zacchaeus usa ka makasasala. Kaya ang tax collector sa una, isa na sila sa mga gikonsidera nga mga dautan. Gani ang tax collector sa una, murag, dili siya bitaw kanang ginatawag nato,
dapat amiguhon. Dapat siya nga likayan. Tungod kay dautan lagi siya nga tao. Ang ano man, tungod siguro kay tikasan. Tikasan. Basta tax collector ka. O gawas niya na, siya usa ka dato usab. Si Zacchaeus, gawas nga tax collector siya, usa ka dato. Usa ka dato nga tao. Kay, nabi tong flood control karon. Dato man ang mga tawhana. Kung may man og nagisgot sila 1,000 o pesos lang, bilyon-bilyon mang parta ilang gisgutan. Nya kung isuma total di mo abot pag trilyon. Ang mga gipang kawat kung maminaw ka sa mga witness, kung magisgot og malita, dili man malitang ginagmay, dinagkuman. Nga isa ka malita mosulod og 45 million to 48 million. Can you imagine? Tagpila ka malita. Napay gisgutan nga naabot og 35 ka malita og 48,000 ang sulod sa isa ka malita. Grabe nga kwarta. So, but pasabot, inani siguro ni si Zacchaeus. Usa ka tikasan o gawas ana, usa ka dato. Siguro dato siya sa pagpangawat, pero usa pud siya ka mubo nga tao. Kun imong tanawon, murag wagi pag-asa tawhana. Dato lang siya, pero nilikayan siya sa mga tao tungod siyang kadautan, and labaw sa tanan, he is rejected. Sinalikway ni si Zacchaeus kay nga naman sa diha nga giingnan sa ni Jesus Christ nga kanaog diha sa Zacchaeus kay madto ko sa imong balay. Samtang naglakaw sila sa dalan og nanulod sa balay ni Zacchaeus, ang mga tao nga nakakita og naglantaw nagstoryahan na sila sa matag usa og giingon sila nga ngano bang nakigistorya man siya anang tawana na dautan man kan tawana. Sumay pasabot ani nga rejected siya, sinalikway siya. Walay gusto makipaghigala kaniya, pero ang Dios nagpili kaniya. Nagtawag kaniya nga mag-alagad kaniya, nagtawag kaniya nga siya makaila ug makaangkon sa kinabuhing walay katapusan pinaagi kang Hesukristo. Igsuon, kung sa man ang imuhang mga apan diha sa imong kinabuhi. Labi na kung maghisgot ta og sala, basig makaingon ka nga, grabe naman ako kadautan, grabe man ako ka makasala, wala na ko'y paglaom. Hinumdumi igsuon. Si Jesus Christ, wala siya may anhi. Aron sa pagpangita sa mga matarong, kundili aron sa pagluwas sa mga dautan. Subot pa subot, bisag unsa pa man ang imong nakita nga negatibo diha sa imong kaugalingon, nasa imong unahuna, murag dili naka, murag isalikway na ka sa Ginoo. Igsuon, tinguha sa Ginoo nga i-restore ka niya pagbalik. Iya kang i-restore o makaila ka kaniya, mailhan di mo siya, ingon nga imuhang Ginoo, maluwas da sa imong kinabuhi. Ikadua, faithfulness. Ikaw, buot sa Ginoo, nga ikaw mahimong matinud-anon, the quality of steadfast loyalty or firm adherence to promise. So, Bisaya pa, ang kalidad sa makanunayon nga pagkamaunungon o ang kalidad sa lig-on nga pagkamaunungon. Na diin, aduna kay lig-on nga pagsunod sa saad sa Ginoo. Na hinumduman nato, diha sa pag-alagad sa Ginoo, kinahanglan mahimutang matinud-anon. Kinahanglan mahimutang matinud-anon, kaya ang pulong sa Ginoo nag-ingon, na kung masaligan ka sa gamay, kasaligan ka og dako. O katong adunay gamay, kuhaon pakadto gikan kaniya kung may kaplagan nga ikaw dili kasaligan. Matag usa kanato gitagaan taw buluhaton sa Ginoo. Unsa man ang ministry nga gihatag sa Ginoo sa imuha, isa lang ang gi-require sa Ginoo sa imuha, nga mahimo kang matinud-anon. Imuhang buhaton ang gipatrabaho sa Ginoo sa imuha nga adunay pagkamatinud-anon. Ingon pagayri adunay kalidad og makanunayon nga pagkamaunungon. Kinahanglan loyal ka, kinahanglan lig-on ka, og kinahanglan ikaw mahimong masinundanon diha sa saad sa Ginoo. Kay daghan man gud sa mga Kristohanon, faithful lang og sugod. Faithful lang basta bag-o pa, labi nagbag-o lang ka naluwas. Puno ka sa mga damgo. Init kaayo ang imuhang espirituhanon nga bahin. Nga mangandoy ka sa pag-alagad sa Ginoo, mangandoy ka sa pagbuhat sa mga buluhaton, nga gusto ipabuhat sa Ginoo, gusto na nimo nga kanang urada-urada.
Pero pag naa kay buluhaton o pag tagaan kag buluhaton, usahay pod, matinud-anon lang pod sa sugod, pero di gid ka lahutay. Di gid ka human tungod kay wala gid kaniya, dili gid siya lig-on nga Kristohanon. Kinahanglan og kalig-on aron ka mahimong matinud-anon diha sa Ginoo. Katapusan, freedom. Kagawasan. Now, ingon pa, liberation from slavery. Kinahanglan, aduna kitay kagawasan diha sa pagkaulipon o kagawasan gikan sa pagkaulipon. Igsoon. Kung magisgutak kagawasan, asa man ka. Kung magisgutak slavery, asa man ka ulipon. Unsa ba ang nakapaulipon kanimo? Isa sa mga rason nganong dili ta mahimong matinud-anon diha sa Ginoo tungod kay padayon tang ulipon. Og wala ka nato ang kagawasan. Unsa bang nakapaulipon sa imong igsuon? Ulipon ka ba sa sala? Ulipon ka ba sa mga vices sa kinabuhi? Ulipon ka ba sa tawhanon nimong kinaiya? Ulipon ka ba sa lain-lain na mga babag diha sa imuhang kinabuhi nga anong dili ka inana ka matinud-anon sa Ginoo? Igsuon ang tanan na hinungdan nganong dili ka kapadayon sa pag-alagad sa Ginoo or nganong dili ka ma-restore diha sa imuhang pag-alagad, wala kay kadasig sa pag-alagad sa Ginoo, it is because ulipon ka. Unsa ang nahimong hinungdan sa imong nganong dili ka mutubo is mao kana ang nakapaulipon sa imuha. Social media, mga gadgets, unsa pa gyud? Trabaho, mabisag Domingo, unahon nimo ang trabaho. Slave ka anak. Ulipon ka ni anak. O ulipon, baya pag ulipon ka, kontrolado ka sa nag-ulipon kanimo. O na sa ang realidad. Sa Israel, sa history sa Israel, sa diha sila nga naulipon sa lain-lain na kanasuran. Apil na ang Egypt, ang Babylon, ang Syria, nanay mo silang ulipon ni anang mga nasura. Sila, kinahanglang magsunod sila sa nag-ulipon kanila. Wala sila'y self-will. Wala sila'y mahimo para silang kaugalingon. Wala sila'y katungod sa lakto na pagkistorya. Wala sila'y katungod para silang kaugalingon. Kundi ang tanan nilang lihok o ang tanan nilang pagabuhaton para og alang lang gayod sa ilahang agalon nga maoy nag-ulipon kanila. Ayaw sugot igsuon na mahimo kang ulipon sa bisan unsa na mga babag diha sa imong kinabuhi nganong dili ka motubo sa imong pag-alagad sa Ginoo. Kinahanglan nga imuha ka na siyang pakdangon. O hinumduman nato nga sa diha nga nakaila ka kang Hesukristo diha sa imong kinabuhi. Gitangtang na sa Ginoo ang maong gapos sa pagkaulipon. Pero ang pangutana nganong ulipon pa man ta? Kung naulipon ka man, nganong ulipon ka pa man, nga nag-ingon man ang pulong sa Ginoo nga tangtangan ka na sa imong gapos. Ingon pa ang Galatia kapitulo 5 bersikulo 1, ingon niya, alang sa kagawasan kita gipahigawas ni Kristo. Barog kamo nga lig-on ug ayaw na kamo pagpasangon pag-usab sa yugo sa pagkaulipon. Sa diha nga na si Hesukristo sa imong kinabuhi, ikaw nakaangkon og kaluwasan. Og dili lang kaluwasan ang imong naangkon, kagawasan usab gikan sa pagkaulipon o gikan sa yugo sa pagkaulipon. Sa laing termino, kagawasan gikan sa gapos. Kay kung wala si Kristo sa imong kinabuhi, normal lang nga ginapos ka gyapon. Pero kung ikaw Kristohanon, pero ulipon ka sa bisan unsa, ang pangutana, bagyod ka ha si Kristo sa imong kinabuhi, nga apil man ni siya nga gitrabaho sa imong kinabuhi, nga ikaw gitagaan niya o kagawasan, gikan sa pagkaulipon. Another thing is restraint
freedom from restraint. Unsa kaha ang nahimong babag nganong dili ka gusto magbag-o. Nganong dili ka gusto nga gawas sa pagkaulipon. Unsa man ang nahimog yung hinungdan nganong dili makagusto nga mahimong gawas nun. Usually ang nahimong hinungdan niini ang atoang self-will. Atong kaugalingong pagbuot. Ingon ang pulong sa Ginoo, gilansang ka na uban ni Kristo og namatay og gilubong ka og nabanhaw. Ug dili na ikaw ang nabanhaw diha kanimo kun dili si Kristo na. So nganong dili ka man makatalikod sa imong o sa mga butang na makaulipon kanimo o nagulipon kanimo. Nga naman, tungod kay tingali wala pagyoy kausaban sa imong kasing-kasing. Kay supposed to be sa diha nga kita gipakamatyan sa Ginoo ug ato sang giila ingon nga atong Ginoo manluwas atong kinabuhi, gibag-o sa Ginoo nga atong kinabuhi. Ug apil na diha aduna kanay gahom kaisog nga makalingkawas sa maong nga nakapaulipon kanimo. Dili man right away nga murag si Pablo nga sa diha nga na-encounter niya si Jesus sa iyang kinabuhi dito sa dalan sa Damasco. Gidala siya sa iyang mga tauhan dito sa balay, gibutang sa dito kay nabuta man siya. Og unya gipadtuan sa Ginoo kang Ananias aron nga bautismuhan og aron nga iampo siya kay aron siya makakita pagbalik. Tuod man nakakita siya. Og unya human siya makakita, nagpabautismo siya. Og human siya magpabautismo pagkaugma nagwali siya sa dalan. Dili man tingali inana ang ato ang na-experience sumanta makaila sa Ginoo. Pero aduna dapat progress. Aduna dapat kanabitong hinay-hinay nakausaban diha sa imong kinabuhi. Sama sa akong gi-share atong usa ka bapmen nga membro sa usa ka simbahan diha sa may Samal. Kamingon siya nga nasulod sa 34 ka mga katuigan na nag-alagad siya sa Ginoo atong 30 katong 2018 pa siya naluwas. Nga naman, tungod kay ang 34 niya ka mga katuigan nga nag-alagad siya sa Ginoo, wala pa gyud siya maluwas. Nga naman, mo ni, slave siya sa sala, nga mo'y nag-ulipon gyud kaniya. Slave siya sa mga butang, nga mo'y nahimong babag, aron dili siya makatubo. Og nagapugong siya sa kayang kaugalingon, aron dili siya magbag-o. Labi na kung, for example, kung bilanggo ka sa usa ka vices, sa kinabuhi, either ilim no makahubog, sigarilyo, unsa man na mga butang. Dili ka makatalikod niya ana because kay slave ka pa man ana. Slave ka pa ni ana. O kay slave ka pa man ni ana, mangita pa ang imuhang tilaok, mangita pa imong baba, ang imong lawas, mangita pa ni ana. That is why dili ka makatalikod. Ang buot sa Ginoo may tabo nga gawas, nga mahimo kitang gawas nun, gikan sa pagkaulipon, o mahimong makatalikod niini. Another thing, the power of another. Kinahanglan nga aduna kitay kagawasan, gikan sa gahom, sa sala, sa gahom, sa yawa, o sa gahom, sa tawhanong pagkontrol, o sa tawhanong nagkontrol sa ato ang kinabuhi. Igsuon, ang kagawasan, mao lang gibugtong pamaagi, aron ka mutubo sa imong pag-alagad sa Ginoo. Aron ka muuswag, aron ka mahimong hamtong. Kay dili but pasabot na dugay ka na nangalagad sa Ginoo, hamtong ka na dili. Kung ikaw, kanus aka, nakailagyod kang Ginoong Jesucristo diha sa imong kinabuhi. Di lang kay ila-ila lang. Lahi nang nakaila ka kaniya as your Lord and Savior diha sa imong kinabuhi, ug lahi lang nang nailahan nimo siya. Lahi nang mituo ka nga may Dios. Kay tanan tawo mituo nga adunay Dios. Pero ang pangutana, nisalig ba siya sa Dios? Adunay kalainan ang pagtuo ug pagsalig. Mituo ang tanan tao sa Dios, pero ang pangutana, misalig ba siya sa mao nga pagtuo nga adunay Dios? Mao na ang gusto nga may tabo og buot sa Ginoo nga ato ang himuon
na kita mahimong gawas nun, gikan sa gahom sa sala, unsa mang salaa ang nagakontrol sa imo, o gikan sa gahom ni Satanas, o gikan sa tawhanon nga pagkontrol nga naha kanimo. Ang Luke chapter 19 verse 37. Una ta matapos atong basahon ning mga bersikulo ha. Verse 37 nag-ingon diri sa nagkaduol na siya diha sa lungsunganon sa bungtod sa mga olibo, ang tibok pundok sa mga tinun-an misugod sa paglipay sa pagdaig sa Dios uban sa kusog nga tingog tungod sa tanang gamhanang buhat nga nakita. So there is a verse 37, nakita nila o naghudya ka ang mga tao, naglipay ang mga tao tungod kang Jesus Christ. Tungod kang Hesus Kristo nga ilang nakita. Apan sa diha nga nagkaduol na si Jesus sa Jerusalem. Sa may naitabo. In verse 41 and 42 ingon sa bersikulo 31 o 42, og sa nagkaduol na siya, og sa pagkakita niya sa syudad, siya mihilak tungod niini. Og mingon, kung niining adlaw, nahibalo pa lamang unta ikaw sa mga butang nga maghimo sa kalinaw. Apan karon natago kini gikan sa imong mga mata. Kinsa man ang iyang gihilakan niini? Ang Jerusalem. Nganuman, sa diha nga naglantaw siya adto sa layo, naguol siya ug mihilak siya tungod kay nasayod siya nga moabot ang silot sa mao nga syudad, nga mao ang pagkalaglag niini. O kini nahitabo niadtong tuig 70 AD ang pagkapukan sa Jerusalem. Nganuman, wala sila'y kagawasan. Ulipon sila. Anong nahimo man silang ulipon? Tungod kay, ang Jerusalem niya itong panahona, ang ilahang kinasunod, ang balaod ni Moses. Dili ang pagtulunan ni Jesus Christ. O bitaw, si Jesus Christ, gidakop nila o gusto gani ilang batuon. Many times, patyon. Tungod sa gituuhan nila nga si Jesus nagsupak sa balaod ni Moses. Muna ang nahimong hinungdan nga mihilak si Jesus Christ. Kaya nga naman, wala siya ilha dito sa maong syudad sa Jerusalem. Hinungdan nga mihilak siya, samtang nagkaduol siya. Ug niingon siya, kung nahibalo ka palang unta karong adlaw, kung sa ang mahitabo kanimo. Muna, kita, kinahanglan nga dili kita mahimong ulipon sa bisan unsa. Kinahanglan mahimo kitang gawas nun. Unya sa verse 45 unsay nahitabo, og siya misulod sa templo og misugod sa pag-abog sa mga namaligya. Sa laing mga termino ani murag nagwild siya dito ipanglabog niya ang tanan ng mga lamisa nga nahimong gamit sa pamaligya dito sa sulod sa templo. Nganong gibuhat man to ni Jesus Christ? Ang kasuko ni Jesus Christ dili personal. Apan usa ka balaan nga kasuko, balaanon nga kasuko tungod kay nakita niya nga ang balay sa Dios gipakawalay kahulugan niini. Nawad-an kini sa espirituhanong kahulugan. Ang templo gihimong lugar sa negosyo o sa pagpangwarta niadtong panahon na. Nahimo silang ulipon niini nga pamaagi o hinungdan nga gikasuko kini mismo ni Jesus Christ. Mao punay gusto sa Ginoo sa atoa. Nga dili ta mahimong ulipon, hinuon mahimo tang gawas nun. Kay kun magpabilin tang ulipon, mo resulta kini sa kasuko sa Ginoo. Tinuod man nga ang Ginoo puno sa grasya, mahigugmaon, maluloy-on, pero adun inumduman nato nga ang Ginoo musilot. O aduna gayoy punishment nga nagpaabot kanimo. Muna, samtang dili pa ulahi ang tanan, siguraduha gayod nga nailagyod nimo siya ingon nga imuhang Ginoo manluwas imong kinabuhi. Lisod man kaayo ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Lisod ang pagtalikod sa mga butang nga nasanayan na nimo. Mga butang nga diha nga diin mauna na ang imuhang pamaagi sa kinabuhi. Pero igsuon, kung naalang yun si Jesucristo diha sa imong kinabuhi, mahimong dili kini lisod. Tungod kay ang Ginoo maghatag man kanimo og kagawasan sa maong mga gapos nga naggapos kanimo nga mo'y hinungdan nga dili ka matubo. Gihangyo nako ang tanan sa pagtindom.
Igsuon, be like Zacchaeus. Si Zacchaeus, sa diha nga nabalitaan niya nga si Jesus Christ muadto sa Jerusalem, bisan mubo siya nga tao, o bisan sinalikway siya nga tao, siya misuksok dito sa panon sa mga bagang tao nga nagpaabot usab kay Jesus Christ. Pero tungod kay mubo man siya, misaka siya sa usa ka kahoy. Usa ka kahoy nga gitawag og sikomoro. Anong misakaman siya dito sa pamasin na malantawan niya si Jesus Christ. Na makita niya mismo sa iyang mga mata si Jesus Christ. Igsuon, be like Zacchaeus. Pangitaa ang Ginoo sa imong kinabuhi. I-acknowledge siya, ilha siya, o imbitaha siya diya sa imong kinabuhi aron kaniya ma-restore. Meaning, aron pagyud ka magmadasigon sa pag-alagad sa Ginoo. Aron ka makalahutay sa pag-alagad sa Ginoo. Kung ikaw nangalagad na sa Ginoo, kung ikaw may Kristo na diya sa imong kinabuhi, never turn back on the things Jesus already flip up and start to live a life full of trust with your Master. Ayaw naglingi pa itong mga butang. Gibiyaan na sa Ginoo or nga gitagaan ka na sa Ginoo kagawasan atong mga butanga. Ayaw na. Ingon ganitong usa ka alawiton na I have decided to follow Jesus, no turning back. Ingon niya, the world behind me and the cross beside me. So buot pa sa buot, inaana ang gusto sa Ginoo nga may tabo. Biya og ayaw na paglingi. Ug kung naglisod ka sa imuhang pagtubo sa kunang gikaingon, ilha ang Ginoo sa imong kinabuhi. Tagai siya og otoridad diya sa imong kinabuhi nga mao imong bag-o sa imong kinabuhi. Lisod man, pero kung naa si Kristo sa imong kinabuhi, madali lang na siya. Kay si Kristo man, mao ang imuhang magtatabang aron ka mahimong gawas nun. Let us pray. Amahan namo nga langit nun, nalaygon kagayon, nining taknaa sa kabuntagon, kami Ginoo mapasalamaton sa imong pulong na nag-remind may tungod sa imuhang pag-restore nga ni kanamo Ginoo. Lord, kung naaman diri Ginoo, luya, diya silang espirituhanong bahin silang kinabuhi, I pray nga ikaw mag-restore kanila. And I pray, Lord, na una nimong trabahoon ang ilang kinabuhi, maila nila ikaw as their Lord and Savior diha sa imuhang o diha sa ilahang kinabuhi Ginoo. I pray, Lord, na ikaw gyud magatabang sa matag usa Ginoo, na mahimong makadaog ug magmadaugon batok Ginoo sa mga gapo sa kinabuhi. Tabangan nimong matag usa nga adunay fellowship diha kanimo o gawas sa fellowship diha kanimo magmatinud-anon Ginoo nga na kanimo. Ug labaw sa tanan, adunay kagawasan gikan sa pagkaulipon, kagawasan gikan sa nagpugong aron mahimong gawasnon, o gikan Ginoo sa sala, kagawasan gikan sa sala, kagawasan gikan Ginoo sa yawa o satanas o sa bisan unsa nga nagakontrol sa imong katawhan. Lord, i-bless nimo kining imong mga katawhan. Dasigon nimo ang matag usa. Ilabi na sa among pagpamauli karon, ubanan nimo kami panalipdan, layo ang mga kinabuhi sa mga kadautan ug sa mga katalagman Ginoo. Ug karon si manaha umaabot gikan karon ug sa maabot ng mga adlaw, ikaw magagiya sa matag usa Ginoo ug magatabang na mahimong pagyud na mahisuod nganha kanimo Ginoo. Ako ang ginasalig o ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus' name I pray. Hinaot ang gugma sa atong Ginoong Kristo, ang kalinaw ug ang pakikambit makikuban kanato hangtod sa walay katapusan. Amen. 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 Maayong buntag sa tanan o God bless everyone.